Lisod kumbinsiyon ang taong giilad nga nailad na siya. Musta naman atong mga organic nga baboy be, kabuhi tangkal. Sus, kadaghan jud aning get rich quick schemes. Nya daghan pa jud kaayo ang mukagat. Apil nako. Usa na ani ang networking. Dili tanang tao daghan og kaila. Dili tanang tao convincing. Dili tanang tao baga og naong. So kung wala ka aning tulo, ayaw na lang og enter. Nya kasagaran sa mga dato sa Forbes Top 100, wa sila naabot diha overnight. Naiuban self-made gikan sa wala. Ang uban mga COO, child of the owner. Ang uban nadato kay nangurakot or nagiilad. Kung gusto ka madato, kinahanglan na og dako nga sakripisyo. Walay tulugay. Daghan kayo kagunahon-naon. Dili ra imong kaugalingon. Ang problema sa imong mga trabahante, problema pod na nimo. Wala ni shortcut. Or if gusto ka og shortcut, dagan sa politika o niya pangurakot dayon. Ayaw og tuwa nang moduol nimo nga flashy kayo og sanina og sakyanan ug moingon nga madato ka in 3 to 6 months. Swindler na. Ang tinuod nga dato dili mailhan nga dato. Di na sila gusto og atensyon ug ang tinuod nga dato dili mag-usik-usik sa ilang oras para lamang mangwarta sa taong walay kwarta. Check the mic and make sure it sound right, boys.